kamao sa di ay muhingan si Kristo bugo, no? Bugo na bagyod mo kaayo, di gyud mo kasabot. O unsa may gipasabot ni Kristo paghingala niya kanila bugo, nawa sila kasabot tungod kay nakasintro sila sa ilang kaugalingon nga panabot. Wa sila magsintro, wa sila maggamit sa Dios non nga pagsabot. Duha man guni ka paagi ang pagsabot sa atong kinabuhi ug sa mga panghitabo sa kinabuhi. Na ay Dios non nga pagsabot na asay tawhanon o kalibutanon nga pagsabot. Godly way o worldly way of understanding. Pangutan na yung tupad. Lingi ina bugo ka. Kunwari. Ang saman ka, bright o bugo. Kanang mahimong summa cum laude, valedictorian, top notcher, dinhis kalibutan, tawgo na sa kalibutanon nga pagsabot na excellent, bright. Nya kadtong nahagbong, kadtong di kapasar, tawgo na sa kalibutanong pagsabot nga bugo. Pero kanang atong valedictorian, kanang mga top notchers, kanang mga doktor o unsa ba na mga doktor, mga PhD diha, wapay siguro nga sa matas Ginoo bugo. Sa dihang ang Ginoo niingon ni Noe, 7 ka adlaw gikan karon musugod ang uwan nga dili matapos sud sa 40 ka adlaw, ug sanapan sa tubig ang tibuok kalibutan ug mga matay ang tanang tao. Busa paghimo dayon og barko or arka, humna gina aning 7 ka adlaw kay kun dili apil sa kagkamatay. Unya sud sa arka kuyog sa imong mga pamilya, nya pagdasad og mga mananap nga paris-pariso nimo, tanan yung mananap. Kung kamo pa kahisultihan ani karon pananglitan ron katong nagsalmo dire, sultihan tos Ginoo, panghipos dayon kay 7 ka adlaw ron brad, mulunop na maunag kamatay ng nagwali. Kinahanglan di jud ka maapil, mo na ang buhata palit yung slat na, kay ang tanan nga mo palit og slat sud sa 7 ka adlaw nga straight yung mo palit, dili mga matay ana. Ayon sa man kuan mo mutuman mo tanawa ang mga reaction siya kanibang baba ni pariya ba slat lagi na iyang kay bawat maoto nga si Noe naingos buang nga nagdali-dalig himog barko taliwa sa yuta nga lapad kaayo nga wa gidagat, og nagsigi pagpangimbitar siyang mga kauban, bay tali taghimog barko kay maglunop buang kada kainit arong adlaw, maglunop na ron. Gikatawan si Moises, si Noe, gikatawan, yun na nayabag na kana, nalisuan naman gina. Tungod ba na iya sigig ampo-ampo, na nalisuan nas pangisip, wa na nas maayo mo na huna, buang na na. Ngayon ka mo makakita mong tao nga mukalit ingon yung maghimutag barko, kay glunop ron, mutuo mo. Tutok lang muna ako. Nakaroon unsa may nahitabo matud pa sa unang pagbasa, pag abot gyud 7 ka adlaw uwan dayon 40 ka adlaw, hurot gyud og kamatay ang tanan. Si Noe ra og ang iyang pamilya og ato mga anak, mga mananap nga iyang gisakay sa arka, maoray wa maapil. Ngano man nakasabot si Noe sa gisultis Ginoo. Daghan nato dinhi sigig simba, apil nako sigig wali,
pero di kasabot sa gisultis Ginoo. Oh, bugo, mga bugo. Nabitay ilang giingon namo ko'y kailagod nga porting brighta daghan kay na-achieve top notcher gyud kanunay, pero napaangkan lang og habal-habal driver nya gibiyaan pag yun mo nang gasigi rog atiman sa iyang anak nga produkto sa habal-habal driver. Kabugoa gyud. Og kita magtan-aw ta ba? No. Nasa ko'y kaila nga valedictorian sa high school ba to, elementary. Wa katiwas og eskwela kay gitukhang sa uyab. Wa katiwas. As kabugoa. Di mo kaingon tanong. Nasay pari, mga obispo nga ninggawas sa pagkapari o pagkaobispo kay nakapamabdos og babae. Tambugoa yung parian. Makaana ta ba? O nga naman tungod kay dili ka maong musabot sa pulong sa Ginoo. Nakaron unsaon man nato aron makasabot tas pulong sa Ginoo? Kay bawo mo. Wa mo kay bawo? Ako wa sa ko kay bawo. Kanusa ako wa siguro bogo sa kay ko. Sila si San Metodio, San Cirilo, San Valentino kani, San Vicente Ferrer, sila sa San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Mother Teresa of Calcutta, kana pa mga santos nga tong nailhan, Saint Francis of Assisi. Mo ni sila ang mga bright, mga maalamon mahitungod sa pulong sa Ginoo. Nya unsa may hinungdan nga nahimo silang bright, dili mga bugo. Ha? Para nako ang number 1 gyud, dali kay kang kasabot sa tao nga imong gihigugma. Kanang maghigugma ay magkasinabot na sila. Usahay gud way tingugay, mataray palihokon, makasabot dayon. Bantay mo na? Uy. Pero kanang wa mahigugma, magpitok-pitok ra ng mata, perti na nimong explain, gapitok-pitok ra ng mata, di gina mo tubag, inighuman, ang gibuhat, di ang katong imong gisulti, lain ang buhaton. Muna itong giingon, naminaw spikas dunggan, milapos lang sa spikas, wa kasod sa kasing-kasing, kay nga naman, wa man mahigugma. Pero kanang nahigugma, ay sus, wala pa'y pulong nga gisulti. Mubitan ang naikanta nga, paborito sa nanako. Ako sanang ididikit sa akong mga gihigugma sa una. Kana bang, kailangan pa bang ako ay tanungin? Ano, di ba? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin? Ano, na mahal, ang sa tala, na mahal kita. Wala nang iba. Masdan mo nakita. Ang sa aking mga mata. Sinanggana, ang mata mo sulti din na. Pero masabtan din mo. Kana bita mga ginikanan, maingon din na kana ako mga anak, mata pa lang nako, kasabot na na. Dili ka kasabot sa mata sa imong ginikanan, inigsigas mata anak. Mawa na, iyay patay piti na sa koronani. Kasabot na yun ka. So unaha gyud nahigugma. Kung nahigugma kas Ginoo, dali kay kang kasabot siyang gisulti. Nya ganahan sa kang mutuman siyang gisulti. Bisan pag ang ubang tao di na mutuman. Mabitan ang naatay mga model sa paghigugma ay Romeo and Juliet, mga inana ba? Nga bisan pag you and I against the world, mupadayon gina sila. Na ubang mga anak mulayas kay mukuyog sa gihigugma, nga wa kauyunis mga ginikanan, willing ka mo risgo tungod og alang sa imong gihigugma. Muna karon Valentine's Day maron, ilingay mo to pa din na Happy Valentine's. Happy Valentine's Day.
Ana. Ang makasabot ragid anang tinud-anay anang Happy Valentine's Day, ang makasabot ragid ana ang naghigugmaay. Pero ang wa maghigugmaay, nangayabag, mga buang na dit-dit, mahal pa kayong rose karon nya, nangayabag na sila. Ano na mahal mo nagmaayo ang mga rosas? Kaya ang mga buwak maron mo isigig hatag. Nya fully book sa kuno ang mga short time karon. Fully book. Amo tinuod ba? Testingin ninyo og tawag. Da puno jud kuno kayo. Wa sa ko kay bawo ana kay wa pa magka-check-in basi karon gabi no. nganong nga puno man na dihang mga lugar nga ganaganing kuan, mga check-inanan. Mao sa to ilang way of understanding Happy Valentine's. Ang mga restaurants karon, mga fast foods, daghan kayo mga daghan kayo managdaan ang mga nay heart kugos anang buwa proud kay ba tagaan dayon tulo ka buok rosas bugkusan anang naang murag plastic nya butangan dag dedication nya ihatag dayon agbay dayon tokhan dayon naamong las tulo ka buok buwak pagkasunod si mana gasuka-suka na. Di sad nako kalimtan nga karong adlaw birthday ro sa akong mama si Valeriana Tabornal Ubod. Namatay siya April 26, 2011. 7 years kos pagkapari. Natao siya 1930. Bana-bana ra to. Nya 2011 mga 81 years old siya pagkamatay niya. Nahimo siyang Valeriana kaya nga mong tatungan kay Valentina ingon siya. Kita man kuno siyang salida nga Valentina o kana bang nas libro ba nga katong babaeng daghan kayong bitin. Nahadlok ang iyang papa nga angan dahil niya daghan kayong bitin diri giilisag Valeriana. Mo na iyang angga bali nang bali. So ambot hay ka turon gibutang sinang bali no. Si mama bali. Wala, ako rong hinumduman akong mama kay katong akong mama kusog ito mang latos. Ang iyang rason nga nung latoson may kay nahigugma siya namo. Purti kita namong labod hapit kada adlaw latosan gimig labing minus kaduha. Kay nauso pa ni karong mga child abuse nga balaod na priso na tong inahan nato. Niyam ni akong mango din may latos gyud magpakaihi na lang gud mis kasakit. Nya kung si papa mo aksyog badlong apilog latos ni kalma-kalma ra gyud ang akong pag-experience niya anang latos hapit kada adlaw kausa ni minus pag edad nako mga 10 anyos hangtod na padong paubos pagka 14 na akong edad wa nagay latos. Naningon pa kong mama gani pagka 14 akong edad nako ma gimingaw nako sa imong latos. Pero katong gagmay pa latos kay nahigugma kuno siya namo. Ambot lang na tinuod ba to? Laylay lang tag pamaagi ba sa atong pag-express sa gugma. Pero si Kristo pag-ingon niya, pagbantay mo sa igpapatubo og pan sa mga Pariseo og ni Herodes. Unsa may iyang ipasabot ani? Kana manggong gugma makapadasig nato, mo influence usahay sad mo enslave nato kanang gugma ba usahay mabilanggo tas gugma maulipon tas gugma maulipon tas atong gihigugma nya unsa man na nga ingon siya pagbantay mo kay ang nakapatubo nakapadasig nakapa-inspire sa mga Pariseo ug ni Herodes mao ang kalibutanon nga mga butang kanibang kwarta, gahom, dungog ug mga sala. Daghan kay nato karon naulipon sa sala. No, naulipon anang kahakog, kadaho, naulipon anang siging kasuko, siging og kana ganing dumot, siging kinihaay, siging pinatyanay. Nya moingon dayon, sabta ko ninyo kay mao ni ako. Ako ni. Ana, naulipon. Nga nasad nato naulipon sa Ginoo siging panghatag siging tabang gibiyaan ang
pamilya gibiyaan ang tanan aron mo atiman o mo alagad sa Ginoo, makaingon sa ta nabuang nasad. Di karon asa may gusto ninyo nga magpakabuang mo? Magpakabuang mo sa paghigugma sa mga butang sa kalibutan o mga tao sa kalibutan, o magpakabuang mo sa paghigugma sa Ginoo o paghigugma sa mga gihigugma sa Ginoo? Letter A, higugma sa kalibutan. Letter B, higugma sa Ginoo. Inyo, A or B? Ang nahigugma sa A, di gina mo palit og slat. Magyaw-yaw pa na, maningil pa na sa utang. Ang tinuod nga nahigugma sa Ginoo, kusog kay na mo palit og slat. Malipayon kay nang mo palit. Ipamaligya pag unang ilang mga baka, mga kanding, hastang ilang sakyanan ibaligya aron lang makapalit og slat. Oh. Yeah. Saman. Palit mo og slat. Namalit naman mo, pero baligya gitong tanan. Isa mabuang sa tanan pa der. Si Noe, gibiyaan ang tanan. Si San Vicente Ferrer, si San Metodio, San Cirilo, San Valentino, gibiyaan ang tanan. Unsa may resulta, kamao silang mohigugma sa tanan. Basta mobiya na gani ka sa tanan nga imong gimahalan ng kalibutana, kamao kang mohigugma sa tanan, apil ng imong kaaway. Kay kanang magong paghigugma nimo sa imong pamilya, imo mangunang self, kanang imong balay, imong yuta, imo manang self. Probyaan na nimo mahigugma na kastanan in godly way. Ya dali kay kang kasabot inigingos Ginoo, kung tamparoson imong pikas sa aping, ipatamparos lang sang pikas. Kasabot dayon ka ana nga mao dinay paagi aron malipay ang imong gihigugma. Ano bang moingon na ka, andam kong masakitan aron ka malipay. Sige, lingay man tupad. Ing na andam na kong masakitan aron ka malipay. Sige. Sige na ba? Labaw pag yung kang Kristo, ingos Kristo, andam kong magpakamatay aron ka maluwas. Nindog na ta.